What's up guys? Naanak ko yung sapatos. Nanghulam ko sa akong igagaw og sapatos. Pahulam pagid ko niyag medyas. Tagaan pagid ko og tagaan kog jersey. Kuha na ni? Oh yeah! Pagkahuman, giapas din ako kung isa kay gagaw. Nagsapatos ko daan para di na mo baliban. Kani? Ano na ni? Kani? Magbidya sa daan kay para mabuan ni mo nindot pa jud dili. Ano yung gwapo ni pandagan ikaw? Oh, kana Mahilis pa lang ni. Dili talagsar kina ko nagsigamit, kay guot po nako. Gapikat. Murag ka niyang ganahan. Pila may ilas Nicole? Apil medyas kay hulaman ba? Walang tag sapatos. Walang butag medyas. Kani daw sulay baga ko ko. Kira ikaw? Oh, kana? Nawa. Mato kailang ilyo mag sapatos daan. Tara. Let's Let's go. go! Nabulong na ko! Unsa? Ma, natanawang sapatos ba? Angko! Tinilo lang ko, tinilo. Opo kayang sapatos. Mato kailang ilyo mag sapatos. Mani hatag sing papa? Ako na ni? Thank you. Ah, ilyo? Hindi, dani sa kake. Bili ng bag. Hi guys. Ako yung bili ng Hi bag. guys. Vlogger. Okay. Jogging ni. Banda. Si Erben. Bili mo ka, oh. Ana, kuha to atag lungsod. Gaon na? Kanang kan gakuha ni mama. Nag-jogging ka din sa kay video lang ni. Panran mo. Ay, sapatos na kudaan no? Tara, para di ka mabaliban. Palit tag isda. Atong bag. Ato. Imong gibili ng bag mo. Be, ambi ng bag be. Entrance. Diri, sulan na. Diri nang kuan guys oh. Bobal, we are in. Giuban ako si nanay ay. Adra. Abi. Ito na. Ang gitak-tak. Oh. Ay kayo. Wah, vlogger na ka, Ang panran kun ugma kay 20 pesos ang registration. 20 pesos. Apiltan ninyo kay tag 20 ra. Last tuyok nang tanamo niya kay si nanay kay mutuyok pa manggid siya. Kulatan na lang namo amo na ning pugngan kay para kauli na mi. Hoy, ayo nagtuyok ha. Last na. Hoy, last na.